Straight to the point. Kaya iniingon, Attorney Rofeli na lang to hisgutan tong vlogger, Attorney. Ambot asa kang ispignuha gibutang ron, sagdi na lang to siya. Asa ka tong ispignuha mahigala. Pero kinini ang ato ba gahapon mga kagalaan, unang higayon nga nipakita si Gobernador Gwendolyn Garcia. O tuan na ni bakasyon na kuno day. Oh. Na day ni bakasyon na ang vlogger ha. Okay, atong padayunon mahigalan ito mga isgutanan ron kay kinini ang nahitabo mga sukin tigpaminaw gahapon unang higayon nga nipakita sa Gobernador Gwendolyn Garcia o kinidi ang Arcibo mga kagalaan ko man mo niyo be sige ko no ato ko nang ibalik ko no be asam na audio ani dong pag naog gyud niya sa kanan be okay dramatic man sa ni audio. Good morning, Gov. Wa man mo tubag day. Good morning, Gov. Wa na murag mo ni mga mayor ang uban eh kuan sugat niya. Mao ni ang iyang pag-abot sa Robinsons kagahapon. Unang pagpakita niya human sa eleksyon, no? So mo ni mga higala, ha? Okay. So kini cut gamay dong, ang audio lang. Kining Arcibo, kuan ni siya kining mga exhibits nila ni Ndayken sa mga produkto sa lain-laing mga lugar sa probinsya, no? Doon na mahigalay ni Kuan, good morning go, muragwa siya mo bawas og kanang good morning wa lang sa mutubag. So mo na ni mga kagalaan. Pero siya mismo sa iyang speech mga kagalaan ingon sa gud niya, medyo laay gud ni mapildi, ha? Kaya pasalamat na sa ngawa sa ma-orphan. Kay doon na pa may nagpabilin yun. Doon na man nagpabilin sa mga mayor, no? Pila ka mayor tanan na nitambong gahapon in Ndayken. Kay sagad ani mga higala 100% magana manambong. Ha? Pero gahapon medyo sa una sa karon og daog pa ni Governor Gwen. Nambong tanan siguro. Pero gahapon may higala gamay ra gyud tayo na nambong. 100% sa mayor sa hingtungdan nga distrito mo apil man gyud. O nya ang uban nga mga mayors pod mo apil og tambong. Pero gahapon 5 ra ka mayor tanan day. No? Mo na diha nay kwan, no? Porque ni maghatag ni og election sa gobernador mag-humble down sang kaugalingon ba? Magkapamalandong ka ba nga bida, no? Ana, no? Mo ganay pinaka kay kadto mga mayor daghan man tog mga rason pod, lain-lain tog rason kun di mo tambong. Ang uban ana mo pakita labi pa og panalitan og daog si Governor Gwen sa iyang lugar dahil pwede siya mo pakita. Pero katotoang pildi basig masukmatan tangan na pildi siya. Yagi-agi tala na katawa mga sukintig paminaw, ha? So kinani ang adidto des Boyke sa kwan event. Atong pa kunon si Boyke unsa may aura gahapon Boyke? Hamas Boyke. Kay dito man des Boyke mahigala sa maong nga event, dira. Unsa man ning kuan gahapon Idol Boyke naog si Gobernador Gwen, sige be. Balik ko no gamay ning sway kay ato si pa Blasters Boyke kidali. Kato pag naog niya sa kinan ba, murag dramatic kayo. Kanay. Ha? Good morning, Gov. So na nga may nabisabiso niya, no? Glenn Soko, no? Lahi man gyud ang kuan gyud. Ang aura ba medyo doon ay kalainan gyud. Daog pa, hindi kay lahi yung aura. Ha? Para gyud to pagproklamar na sa Kapitolyo nila sa kuan gyud.
Aha. Wala sa Robinson's Galleria. Okay, Idol Boy K, unsa man, kumusta man dito Idol Boy K? Unsa man ang aura dito, ang kanabang masabot na to ang environment dito ba aton ini pag-abot ni Governor Gwen, unsa may kalaki dito Boy K? Murag dunay gyud kalainan, no? Murag lahi magyud kay kini bitawng tao, kana bitawng bisag ang tao bitaw nga mo gawas gyud sa imong kwan, gawas gyud sa imong naong, sa imong itsura, sa imong lihukan, di gyud kalikan. Naman abi ikaw psychologist, graduan man gyud ka psychology Boy K. Is Boy K may kala BS psychology man be. Di ba Boy K murag mo ang imong kalipay bisag kung saan imong pugong mo gawas gyud sa imong naong. Tinuod ito. Og ang imong pong kaguol bisag kung saan imong pagpalipay-lipay mo gawas gihapon Boy K. Ano na pinana Boy K, pero gahapon kumusta man dito? Maayong buntag Atty. Rufil og sa tong mga suking idol og kasama una Atty. Ako sa ni-flex kaning kalo nako dito ni gahapon. Amo na imong Sambuan napalit ko ni sa ang Sambuan apil man sa mga lungsod sa segundo distrito. So napalit na nako dito Atty. So kagahapon Atty. makabantay produkto sa Sambuan. Oo, usa ni sa ilang mga gi-flex dito. Okay. Kagahapon Atty. Rufil batagan gid nato ang kanabang aura ni incumbent Governor Gwen Garcia nga lahi gyud. In fact, nagsigira sa duko sa cellphone Atty. Rufil. Unya kanabang medyo laay ang kanang ang iyahang body language nagsuggest nga medyo lahi gyud Atty. Rufil. Maskin ang iyahang barog ang iyang postura ba nga tisar mo gyud siya nga kanang makahibaw ka nga inigbarog niya with authority, with power. Makaingon gyud tang apektado gyud siya. Apektado gyud. In fact, Atty. Pagkahuman sa iyahang speech kung diin lakip atong iyang naisgutan nga may nalang wa siya na orphan gihapon. At pasalamat siya wa sa mga orphan kay napoy mga mayor gihapon. 5 ka mayor dito. So far Atty. Ang ako ang nakita sa Konsolasyon, Mayor-elect kanang Aligado, sa Cordova, Mayor-elect Suwan, no? Kani sila sa 6th district man sa 6th distrito ug naapod ang pipila ka mga mayor gikan sa 2nd distrito. Kay lahi mas unang 100% mga mayors tunga man gina. Karon mo naglahi mo siya, pero pasalamat kay siya nga at least wa sa ma-orphan. Tinuod wa sa mailo, no? Kay at least doon na po yung mga kwan yun niya. Tinuod ang uban Boy K, daghang pulason siguro itong uban niya. Di ka matunga kay Pilde. Ang uban po itong wow sa matunga, di ka matunga dito kay timan gilang paso man siguin dito sa atong lugar. Basig, sukmatan ba kasi na, pero na may panahon manukmat siya aning panahon na, naman siya power. Tinuod. Ang kuyaw atong daog sa pananglitan, katunay daog siya, unya, mga saba dito sa mga mayor ngano sa imong kwan nga pildi man ko dito. Ikaw nga pildi man ka. Karon igo na ka mo yon pildi man ka. No sa hitabo pinahina-hina. Nahina na lang yun, no? Pastilan. So ang aura to mo naglahi yun. Kasi sa psychology bitaw Boy K, bisag unsaon pa kanang labi ka nang nakida kong problema guol ka niya bisag inyon ka nga. Sabi ka okay ra ka. Okay ra ko na. Lahi mo gawas mo naw no. O kana pong malipay ka. Nga magpa mo hinahinay lang ka di ka mo katawa kaya nga kuha na para di ka makon ba hinahinay pero mo gawas kung sunahon ka kakataon nun niya kaning gitawag Atty. Rufil nga body language. Usa sa pinaka-importanting tan-awono nato kanang mata gyud. Ingon pa nila nga window to our soul. Bisag unsaon pa nimo ingon nga okay ka, ang imuhang okay ra ka, moingon ka okay ka, malipayon ka or magulanon ka, ang imong mata will always tell the truth. Nagtan-aw ko ako ni paduol magyud ko attorney. In fact naka-send ko og mga photos nga nagpaduol ko kay siya dili man kay makig halubilo sa audience. Unya in fact attorney gayungo ra gyud siya sige sa tanaw siyang cellphone. No unya siguro nag-compose baron siya unsa iyahang istorya ihatag nga mensahe no. Unya kana bang bisag unsaon ako maski nang iyahang barog Atty. Rufil, ang iyahang abaga, ang iyahang mahibawan gid nimo nga naluya gid in town. No ang iyahang vulnerability nakita nimo sa iya palang postura kagahapon. Lahi ang iyang katisar no nga kanang tinuod attorney. Kuan ang iyang karon na kuan gyud sa. Pero kana pag mahambol down gyud sana. Kita makakuha isang leksyon Boy K. No nga tang grabiha oy. So gibutang gyud ka kana mag busdak ka gyud ba? Kana nanay kita sa taas bitaw. Pusdak ana. Kini magod leksyon niya sa iyang kaugalingon og sa tanan nga nagtan-aw niya.
Nga once naa ka sa taas, ayaw palabi sa imong kuan. Kontrol gamay niya, lingit-lingit gamay niya. Mo kan jud ka kay lisod man kayo mas nindot gani nga you have to put your feet on the ground always para dili kay kakuan. Kining imuhang mga pahimangno attorney ba pagka nindutag dili lang gani para sa mga politiko o katong mga in power, public or private kundi sa tanan gyud. Nga nabi mga panahon nga naa gid ta sa ibabaw. Naa say mga panahon nga nata sa ubos. Importante nga samtang gitagaan ka diha og kahigayunan nga naa ka diha, di gid nato sayangon attorney Rufil. Tinod, so kanang bitong naay gisangon sa imong abaga sama ining gobernador, mayor ana. Dili gyud sa ingon nga imong igara-gara. Responsibilidad na nga naa diha sa imong abaga. Nga serbisyohan imong mga tawo tarong. Nya kanira ba usay attorney Rufil giingon nila personalidad gid sa tao. Unya ang kanang personality stable over time ben attorney Rufil. Di gid nimo mabag-o. Pwede nga mas strategiya nimo imong kaugalingon, unsaon nimo pag-brand, pag-image imong kaugalingon, pero kung batasan na gyud. Lisod biya pod na attorney Rufil. Kanang batasan boy kay sama na nga mausab ka pamaagi nga mausab-usab sa gina. Sa psychology attorney, giingong personality mo na giingon nga through time stable. Bata nimo hangtod yun nga katapusan nimong kanang adlaw sa kalibutan. Personality. No pwede ra nga imuhang mapanindot, pwede nga isahay mansahan gamay, apan mo nay lisod attorney Rufil no, ang personalidad sa tao kung iya ra gid ang personalidad, perting lisod na pagtuis, pag-usab. Ngita gyud kag pamaagi nga kuan ka mo. Mo nang ang imuhang attitude mao imong usbon gyud. Nga madani mo unsa imong attitude aning higayuna, imong attitude aning butanga, aning panglantaw nimo aning particular nga kana bang events sa imong kinabuhi attorney Rufil. Kato ba as no public no, may tao ba agito? Katong amahan anin lang gawin indakin. Niya kon ba? Ako nakakover ko sa Kapitolyo sa reporter pa ko atos ni public. Unya mag-press con sa una, atol ko sa Kapitolyo, pabot-abot, dadalang ko kudal ana kay unyang gabi, unyang hapon yung pusil na po may unyang hapon. Atol ko unya. Mo ko style sa una niya, do ko sa opisina sa gobernador, pabot-abot kay mag-press con ron taon. Samtang di pang press con, basa-basa na gamay, sa plane ana. Unya, pag human press con dayon. Katos ni public mahigala. May mutubag, ganun dili gid arrogante. Paing gito mutubag sa Ginoon. Tanaw na ko mga tanon dito sa ni public. Ambot mong lahi man nagbatasan sa guwen. Ambot lang kay ikaw day, naka-cover ba ka sa Kapitolyo? Sa una reporter pa ko mga kailaan. Eskwela pa ko sa una kabugas nya. Maganahan sa kuno ni public kay una kay mga pangutana mo tubag sa ba. Ya pangutana ba sa press conference ko man pangutanon sa nimo may tungos balaod tubag san. Nang approachable ba? Kuno lahi man nagbatasan ning tawha. Di ba ka mo liwat ne? Pagkanto ilang inahan si Judge Esperanza mayo man sa batasan. Bida no. Nina gyud sa pamilya na agi ko no hasta tong iyang vlogger pod nga iyang parinti lahi. Ang batasan ning guweno o katong iyang vlogger ka iyang parinti, mamaong batasan na. Ato mga mayor gahapon, posible adto malagmit boy kay nga wa to manambong kay ano mo ginano kanang naka sa kuano na di na kay manambong tong mga mayor pildi man pero tingali pod mahadlok sila masukmatan kana kay ti amo na pakita ko tong mapa dong mapa ragon balik names katong mapa nga green o blue names ba asa man to katong mapa nga ni daog si Pamela o ni daog asa dapit ni daog si Gwen be sige ko no names kato ko no katong kwan sige katong kani kani og mayor ka ani nga apildi si Gwen di ka ganahan tambong dito kung maka mauwaw ba ka or di lang ko kay masukmatan ko dito no or di ba ka di na lang ka murag lahi magid boy kay bantay ka kalabaran ko nang kay nay mga kwan di ba attorney nagsunong ko attorney ba ang 6th distrito og ang 2nd distrito nga naa kagahapon nangapildi man di siya ang nadaog usar unsa man niha ang sa tumoy gani nems kaning sa ang malabuyok apil ba ni sa 6th kanang segundo ang Santander attorney 7th district siguro na sa ang segundo ang 2nd district ang Santander maoray nakadaog nga nidaog si Gwen ang the rest Oslob, Sambuan, Bulhoon pildi siya kana ra mga lugar gi tanawa gud og dili pag-unsa ba
kanang mga lugar ng sipa kay Tao Boyke, oh. Buyag. Buyag, oh. Tanaw, mura nakatabang ito gamay itong atong kuanda, Kay dito sa kanang blublo nga daog sa dito na may interference itong signal gamay. Tinuod. Kanang mga first district, gikan sa Talisay all the way to sa south, oh. Green na ngagi. Tinuod, wagi na modesty aside attorney. Oh. In fact, attorney, ganahan kay ko sa imuhang kolom kagahapon. Buyag, sa The Freeman, ibasag yung ko. Naasa ko nabasan attorney nga naghimo sa great up nga i-appeal sa ganiya. Nga nahimo kang ang usa ka walang niya panganli usa ka komentarista sa radyo nahimong tipik og kabahin kuno sa historical win. Natipik lang kita ani. Natipik lang kita ani Boyke onya kana na ang kita IFM ug DYHP na himo tang instrumento og kabahin ining historical kaayo ning hitabo aron. Nakasayaw pag yung nakasayaw pag yung Boyke. Daghang mga factors pero naaka-appeal kita ani gamay. Di lang gud tamingong dako gamay lang gud. Pero mo nang giingon nga tingali na align pod ang manay ingon nga align ang stars ni Pam. Kay ngano kita walang tahilabti sa unta diri. Di man kita mo komentaryo og ana nga classes komentaryo kay ato namang gi balance sa gamay nya ang ato ba yung focus sa diskusyon nasyonal ba ya unta. Bantay kas kita discuss sa Duterte, Marcos, mga kuan senatorials, sa mga kandidato ana. Sa kanta pa attorney nga When the Universe Conspires. Mao ginto. Nag-align gid ang stars attorney Rufil. Kay saman di man ka ana nga bida makalingo-lingo gyud hantud karon pamina ko asas pamila tingali weekend hono ngano kay daog ko no. Tanawa ang himbutan gud Boyke kato mga kuan asa to mga volunteers nga mga di lang ko musaba na mga volunteer ko sa may inyong gibutanan pagbuntag palandaan na kay ko murag na siguro kuan nagi siguro chance pamila kay bingon nyo wa kuno kay kon kay ibaw nakatong vlog rin bingon niya paghilak mo popcorn. So tanaw na ko nga basin og kuan kay bingon sa gobernador na sa Facebook. Mamaya sinultian ba day? Gobernador na sa Facebook kay daog sa Solbes Facebook pero sa actual dito wa na. So ang mga tao natuo lang pod niya. Atay pa tapabuton tanan niya o sa ikuan, no? Pero ang mga tao butan lang sila na. Pero dito kuno sa kuan kuno ako sogsguin na. Sus pag resulta pagka ihap na hantud doon ang mga tao gud sa tibok Pilipinas at sa Manila ang kitay istoryahan resibo. Kitay istoryahan oy. Kabihan ninyo no inyo gitangtang ang kuan. Stilan mga higala. Nya unsao man nimo ni ron nga wa goy usara ka mayor out of 51 mayors. Usara ka mayor kang Pam. Ang Danao support man niya. Ang tanan kangguin ko na. Napay mga lungsod nga si nagbangga ng mga mayor like Mandawi ha. Kada Mandawi Jonas Cortez versus Junkie Uwano, silang duha nagbangga pero puros Gwen. Way ni Danny Pam sa Mandawi. Asa ba gamita so way? Wa poy sampol balot Boyke ba nga kanang manghatag bitaw sampol balot nga naa natanan nga ana. Tanan kasayon ba? Grabe no, kay kaingon mga tao wa magkinahanglan og kudigo ang mga tao ron. Brilliant yun ang mga tao ron Boyke. Tinuod attorney Ang uban mo kung magdag kudigo, tagaan mo kudigo mo na ha, isi diha Gobernador Gwen Garcia, congressman na naibutang ba? Wa man mapispam kay wa may nanghatag og balutan niya sampol balot. Kay bog attorney mo popoparihan nato niya ba sa nahitabo ron ni Bam Aquino. Na kisa may nagtuo nga si Bam mabutang diha magsunod ni Bongo. No sa parcel ug unofficial nga tali. Nga inana ba panahon na gid siguro attorney Rufil ang mga tao ba nga mura ba og dili lang ingon nga tungod sa kandidato lang kundi sa panginahanglanon sa panahon. Kana bisag si Bongo nga na number 1 Boyke. Wa may machinery ang PDP laban. Tinuon gid. Wa may machinery ang PDP laban kisa may muda sa ilang campaign. Pero krabihan no. Dalawa gibaso na ron si Kwan.
Si Congressman Tobias Tiongco, Tiangco. Ikaw may campaign manager sa Alyansa, unsa man ning kalakihan nga wa man gamay man lusot na to. Siya di basol, ingin tubag po siya nga ayo ko yung basula kay di man ako mo inakuan. Nagbinasulay no eh. Mangita na lagi scapegoat attorney. Oh, nga ano man i-analyze man mo ngano pildi man ta. Ano man nga daghan may nga sukamod na to. Pita. Mura bitaw sakto itong kuan gyud no lahi gyud kayo. Lahi gyud attorney. So ang mga tao di ay kumaon na gyud mo hukom ba? Pastelin gabi gyud. Magkapanglibot sa balibo attorney ay. Primbawt sa balibo. Kana gani mga komentaryo nimo matag adlaw attorney. Naagi kay komentaryo karong simanaha nga kahilakon gyud ko naminaw. Kaya kasabot man gogo nakakita ko sa kana bang kalisod gani kato imong giingon attorney nga siguro kaning uban nga mga politicians di sila kahibaw nga naay magsigi arig DYHP IFM kada adlaw. Kita mi kalisod oy. My God. Gawas nga naagi ta na manghigalang kagkamang-kamang sa kalisod. Naa diri mga bot namo sa musibianan. Hinganhi pa siguin nako nga pag-interview na kong pam, itagaan ako sa tayan nga mo anhe siya. Pakiton sa nako sa lagbok. Unsa maning lagbok kadaghan ang problema sa probinsya. Usa siguro sa hinungdan hindi sa radio HP. Kaya number 1 panuktan man ako sa terminal. Kato terminal inday kay no moingon siya nga sige Attorney Ropel. Ako ba sa inon? Gup nganong pabayron man gyud ni. O tunga pa ba? O nya moingon sa panalitan nga sige Attorney. Sugod ron wa ni bayad. Magtabang-tabang siguro niya day. No, may sa ako ikuan nga di na magbayad-bayad ng libre na. Pero murag mauwahi na pero sige lang. Oh, basig daw pay mausab nga hunahuna. Oh, pero kani mga sa kuan problema sa mga hospital tinuod kami lagbok na to ay. Tinuod. Gikan sa probinsya. Proceed boy kay. Kita pa man gani usahay attorney murag mo ako sa tinud-anay lang isip kana bang kita manggod nga nasa media alay manggod tatas gobyerno nga ilang mga programa ato ang mapahibaw ang katawhan pero usay nikabot nila ba nga mga tao sa sitwasyon dito idol ana mao ba nya kana bang magkapanglibaw sa balahibo attorney nga naa na unta sila naa na dito ang district hospital pero murag layo kay gihapon kay ngano dili man enough dili man mo suffice sa ilang panginahanglan attorney nga kinahanglan pa silang motabok og dagat kay man akong giingon nagdako may kog isla motabok pag dagat attorney mo paabot pa nga mo biyahe ugmang adlaw pero nagtinga na ang pasyente. Kapila na gid na makapanglimbawt sa balahibo sakit kay dughan ba nga naa man dayon tay gahom ang ato ang probinsya labi na kita pinakadato attorney Rufil ngano nga dili man nato mahimo. Kay kasabot man ta isip leader na magid mo yung priorities unsa iuna ninyo unya di isa gyud ikalilo nga og magisgotag turismo ug kultura sige gauna na ibutang ta lang dihang dapita ako ng personal nga opinion apan kung naminaw lang gid si attorney ba gipaminaw lang niya og unsay pulso sa katawhan murag nakuwang gid sa paminaw dihang dapita kinahanglan prioritize mo nimo na boy kay ang serbisyo gobyerno magod labi kanang hospitals kana siya kuan gina siya kanang basic na nga serbisyo sa gobyerno ngadto sa laing nasod ilaging tagaag dakong kuan ang healthcare sa Australia sa Amerika kana bang mga Scandinavian countries attorney no masud ka sa hospital murag kag nisuod og private hospital boy kay nga kuan gyud ang ato di ang gibiyaan man. No, so bida. Ang pag-prioritize man guna sa imong kuan ba. Mo na importante kini mga leaders sila man itong gitugyanan. Kamoy mo decide gud sa mga para sa mga tao. Mo nang kinahanglan kitag mga tarong. Kay kamoy mo decide para unsay mahitabo ning atong unsay direksyon ba sa atong probinsya, unsay direksyon sa atong syudad, unsay direksyon sa atong lungsod. So mo na boy kay sa imong obserbasyon karon si Manaha unsa may imong kuan Attorney Rufil makahinumdum lang ko sa evolution sa radio karon nga example namo sa FM affected ba mi pag sugod gyud nga ni-evolve no ang ato ang landscape sa FM nga landscape nga mao nang pinaagi sa imuhang giya attorney sa tabang sa DYHP team nga ang IFM nakabira pud ta diha sa pagbalita o sa public service. Kay naminaw ta sa pulso sa katawhan. Nga wa ta nagpabilin nga para nako moingon gyud ko dili music ra gyud mi entertainment ra gyud mi purebuyag more than 6 or 5 years ago ato ang gihimong hybrid ang ato ang FM nga nagbalita ta unya kana masama na nato sa panerbisyo ba diha sa gobyerno nga og di ta maminaw og ato gyud mobarog gyud ta nga og unsa isakto sa tuong una masikwati gid. Para nako mo gini usa sa mga siguro factors attorney Rufil nga maoy nagbira niya paubos attorney Rufil. Wa gid siya naminaw. Unya, ang media paminawa sa ninyo media. Tinuod. Taga-iog kuan ba? Kay ngano mamuram ko og nitabo nga na siya kagulingong kuan. Okay naman may mo kagulingong kuan diha. Pero objective man dito diri. Tinuod. No? Gahapon gyud attorney.
nagpadungog-dungog ba siya. Nitanaw mo kasi nako dito kay actually gapundo ka media. No, modesty aside kasabot ko, and I think they were invited. Pero kita magud nagsunod ta labi na nga pila ka adlaw daghan kay sige pangutana idol naa nay mensahe si Gov Gwen, idol si pamahayag. So pagkahibaw nato nga ni padung sa dito ni dagan po dayon ta isip kabahin sa tong trabaho nga mukuha no sa maong event no nga naa sa dito. So sa Attorney Rufil ana din siya nga iyang gigreet ang mga vloggers. Mga kaila pag hinako ang pipila dito. Ang atong kaubanan sa print kasagaran print kita ra ginooy radyo nga na dito. Or naay usa ka FM. So pag adto dito ingon nga kanang og katong mga media nga who are here for funness and curiosity. Sus Ginoo ko. Aw mo iyang pagsabot okay total Cam Jones ka naman ang project Gwen. Sige okay lang. Niya kanang natungnan si Attorney Rufil ba di man modesty aside kita ba karon ang KBP member niya. So ako apagkangan Attorney Rufil nga salamat sa inyong pagsalig nga ako ba ang KBP Cebu Vice President no. So kana bang niadto ko didto out of commitment to the public nga ipahibaw. Nga mura bag kana ganing i-face ka ginana nga ni ari ka diri para lang kanang kalingawan ko. In fact, actually Gov Gwen, if you are listening, I bleed when I saw you nga in pain, no? Kay para nako nagdako ba ko nga naka-notebook ko o Gov Gwen attorney. Ang akong nailhan nga gobernador nga sa ako ang pagdako is Davide Ragyod og Garcia. So nakakita sa go sa iyahang transisyon. So mura bag kung inana ang imuhang panglantaw pag-atake mura bag paita ani nga klase sa personalidad gyud. Para nako kanang wa gyoy pag-embrace Attorney Rufil. Sige lang kay patikdol pag yun. Tikdol ko. Kay sige lang hunahon niya bida. Magini ako patikdol na niya inyong gibuhat nako. Bustak. Sige lang kay ato na yung tiwas sa gisgot long taon-taon ha. Kini si Gobernador Gwendolyn Garcia mga higala. Kunya mo to yang sukuan nga naasa yang TRO na. Pinadrama pag attorney. Nga kahibaw ginas Gov Gwen. Nahuman ang mensahe. Nahuman na barog na ang tanan, picture. And taysa pila na linggo ng mga tao kahibaw gid sa how to catch attention. Kamao lagi na. Kamao gid. Kapastorya ko ni Mos Gwen ngilingig kay pastorya oy. Tinoon gid. Pero og sa kanta pa na boy kay mo na kasumpay nga. Pero atik ra. Aminaw ni mo mahigalapid na. Askang ngilngiga. Pero sumpayan na mo pero atik ra. Ato lang tiwason niya boy kay. Salamat kay boy kay sa imong dugang kuan kay murag ni sinyas tong technician nga magmanila sa Takuno kadali. Salamat kay Attorney Rufil alang sa DYHP Gaya FM ako si Boy Ki Tatak Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide.